nakapalit na baka si Betty og burger no? Kaya amo untang ihatag ni Claire og lusyo nga papremyo. Kay gahapon sa amo ang padula, wala na mo sila natagaan og premyo. Kay nahadlok naman ni Betty mo balik. Kay unsaon ang ilang dagway napuno sa uling. Pero sa dili pa, saon ka na ko pagsibat-an eh, minaama si mama sa sala. Ako nang tanaw. Naa si mama, Judy. Wow! Natulog na Judy si mama. Ako daw duulon, be. Agay! Karon, panahon na sa pagsibat. Ganong tulog-tulog. Siya dyan ang Maria o Betty, uy. Ikaduha na dyan minaisahan ba? Bahala mo tatong nagkabulingit among dagway. Basta kay gihatag lang nila among premyo. Karon, nagtuon ako si Lucio silang balay. Kay among singlon si Maria o si Betty. Hey! Timing, kay naa si Lucio. Di na ko kinahanglan mo adto silang balay. Lucio, pabuta ko! Claire! Saman! Lucio, singlon ko si Maria o si Betty sa soft drinks ug sa burger ba? Mawagay na akong planong tano. Watugay ko sa inyo ha. Nya, unsa man, tara! Tara! Betty! Hey! Betty! Oy Maria, naalagi ka mo. Adunta ko sa inyong balay. Adto, dugay pag kakaayo, oy. Ako na lang gisibatan si mama. Nya, kumusta? Napalit na nimo ang burger o soft drinks? Kapalit na lang sa lamisa oh. Ali ra gud Maria, kana ako isulti ba? Betty, siya ang masukol pa sa to si Claire o si Lucio no, nga mahatag naman nato sila ang atong papremyo. Mahatag lagi na to. Pero, na ako'y plano Maria. Ha? Unsa may plano nimo? Basta, sunda lang ko. Pagkuha dito sili. Unsa mo na nato ng sili? Basta, ayun na pangutana na ka. Pagkuha na, dali. Sige, sige, sige. Wala kang tuilaing-laagan. Ilabiti naman. Dali na diha Maria. O, dira, dira. Unsa man din nimo sili, Betty? Wala ka kabalo? Wala. Unsa man din nimo? Ining sili. Ipalaman ako sa burger. Para ikaon nila, mahalangan sila. Ha? Mao ba di ay? Na, impas yung taan ni Claire o ni Lucio ba? Pero sige, nindot na imong plano. Sige, tabalik ko. Claire! Lucio, Tag-an pa me? Naaragin na mo daria? Unya, asa namang premyo na mo? naadire. Tara, oh! Dirti kayo mong duha no? Padula-dula pa mo. Unya, giplanuhan na din ninyo. Humana lipat pagid mo. Pag mo baso ni tubig, kay manginom me. Gani, uho kayo. A few moments later. Impas yun na rin silang duha Maria. Bright pa sa binibiti. Dugaya ng baso, oy, Betty, Maria! O, dara o, apurado po ninyo oy. Lamian. Claire, okay lang nga naulingan tagahapon. Kaya nakuha mo na itong pa-premyo. Dami kayo no. Sharog, di mo mabusog, ana. Hutda dyan na ninyo, ha? Clear, Lucio, lain pa'y ato ba? Isugo man ay ko ni mama, diri lang sa amo ha. Asa di ka mo adto, Betty? Isugo man ko ni mama ila ilyot nya, diri lang sa amo ha, diri lang ka Maria. Dili uyuban ang taka. Yadya lang sa mo, tara, tara, tara.